Guys, Merry Christmas. Nagkoy ko andi ay kanang i-gift di ay sa ako ang mga anak ug sa ako ang kinugos mo ni kang precious gift na mo ni Archie bisag ginagmay malipay na si Sayna sad nasa siya gift para namo. Mo ni siya sa akong kinugos, ang usa ka kinugos na ko wala pa nako na kuan ni ako pang i-orderan wala pa naabot. Hope nga happy mo ani kidos sa ato ang gamay nga pinaskuhan. Kasi gata ka na kuya. Kisay na ay tagaan. No? Ano ko na kuya? Hala? Pisa ako na kuya? Turkish. Mo? From Santa. Ikaw ra? Sana kuya? Hala na i-gift si... Hala kanindo tong sana ya? Ablihi. Wow. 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 Hala kanindo. Sana ya? Wow. Sana kuya? Hino? Hala. Ka nag-thank you ni Santa Claus. Thank you, Santa Claus. Buwan ka pa lang. Ano ko niya? Isulob sa kuno ya. Kanindo. Imo, inday, i-open rin. You're welcome. I-open ko. Pana. Kanis. Kanis. Wow. Tak mo kung sila mo. No? Wow. Ano ko ng kuya? Dot. Kisha. Hala. Dutaw eh. Disco siga. Ipasit o sa ng papa ni mo. Unsa ka kaninday? Wow, kanindot. Sana oh. Hello po. Ha? Korta. Wow! Wow! City Christmas! Merry Christmas. Tungo di ari dong. Di ako ni ma. Mama. Sanina. Ako pa di ay. Sanina. Thank you. Kisa give ana. Asay na di give ana. Dari open dari. Ay, thank you ma. Sige give ana. Ikaw Si papa. Thank you mama papa. sige give ana dai basa hasad oy. Ate Sayna. Dayuha sa nag-open og gift sa mga kiddos oy. Sige give ana. Sige give mo ana. Kitty. Ang grupo kong grupo. Ate Sayna. Thank you, Ate Sayna. Anya asa man to imong relo? Ah, kanindot. Kisa give kuya. Oh, kisa give anak kuya. Ate Sayna. Wa nag thank you. Thank you, te. Oy, kisa give anak dang. Look, yan yan. Patay. To ate.
I-open mo ka diyan din. Nalimot ko. Boy, mo po. Katalang katiyan yan. Tuwatan ko siya. Inyo ako na pe. Say picture daw. Hindi ko nakuha kay Panda. Ay, si Chimi wala. Chimi. Kani kay si Mang. Mang. Good luck is it. And J-Hope man. Mas Bruce. Ano pa? Ayaw. Ay. Ano ka, Papa? Pila ako ah. Ako abli ka, Mama. Basaha ako Ako abli, Maha. I-open ako. Kaya video ko. Mama. I-open sa inyo natin mamichilo ninyo. Tao ka sa Yaya. Isa may ka-give ana. Basaha sad. Oy. Ati China. Thank you, ate. Isa na dang basaha ba para kinsa na. Kakuane, family. Imuane. Giba kita nawa. Swin. Swin. Tang. Ang sa mo? Dang Di naman na ako. Di lagi mo. Oh, yan. Bila. Thank you. Charming. Ang that kem mo. Sige gatag. Ha? Thank you. Mo din na ito. Yay! Mana. I love that. Tara, i-open ang plastic. Bag. Open ang plastic. Bag. Bag man ni siya. Satchel. Satchel. Pati. Satchel bag na nakita. Itata kundi si Cookie. Cookie? Yari, ikuan dari window. Wow. Kasi kahata ka na, Swen. Gibasa ni mo. Kasi ka give. Kasi na. Nailain na sad. Sana order. Bag. Hindi sa lina. Saan na, oy? Bag. Thank you, ma. I-open ko na. Thank you, ma. Gingan. Ma, pa. Nice you. Ako tulin. Akong gigisiyo. Ano to yan? Wow, thank you pa. Mami Chilo. Thank you, me. Sa boss. Tiga live. La. Thank you, me. Nice you. Stop.